Hello, good morning. May buntag, higalaan. Padung mi mutunga sa kinabugan kayo nga part sa gitawag nila og Alimuno Cake, which is located in Umaang, Clarin, Bohol. Pero sapong nagbuntod na ano, ibon. Pero kaning kinahabugan nga part kuan siya sa sakop sa buntod ni. Mo kami tulora, wa mo sukol ang uban, wa kamata. O daraw, nanami sa bugabog po damay, oh. Di ba makita? So lisod kayo sigpit kayo dalan mga kaigsunan. Mura may padung sa dalan, padung sa gingharian sa Diyos. Pag sigpit kayo, wadaghan kayo mga pagsulay, mga tentasyon. Daghan kayo mga paglutos. So hinay-hinay pa mi. Sa unahan, musaka namin. Natungas namin sa mga katahulian. O daraw, so gano'n ako abot ako. Dala mga kauban, no? Gahi gini. Mau ni mga runner, no? Dong Alri, si Limlim. Yeah. Pampahimsog sa lawas, pag-amping sa atong lawas nga gasa, sa atong buhi nga Diyos. Tara. Tanaw na ako. Yeah. Tara. Huwag atong makita ka, murag medyo habog-habog na sa nin. Pero di pa gini yung pinakahabog. Ang kadagatan Malayan Naradong na, ginakabog dong hapit na. Ang hinabog, kita nyo ng bukid guys, kana o, mao na among tungason na, mao din yung pinakabog. Okay, kadayon ta nagsok-kasaka na ginmay, ginihinay, habog-habog na gid siya. Maninindot o pasingot guys, naman kay anak ka na magtulakaw, magandagan ka ng patag. Muragway challenge kay ba? Kani tungason juga ini. Tungason. Kung ganahan mig tungason tungod kay pareres pagpangalagad sa Ginoo, daghang tungason. Daghang challenge. Sulay unos. Naraw. Di paningon na sila pero wa ko ni kurat. Kusong ko ni sila sayag tamburin. Piso Sunrise. Pagkanindot sa adlaw. Ayun. Ay gala. Nana dumi diri sa bugabog na kayo. Kamay na lang kay kuwang. Sigat. Pinakahabog dara. Dara. Mao din sa pinakahabog din na part. So ilan na lang ni Pastor sa Clarin. Buntod nila, no? Nagay buntod na niya. Clarin, Bohol. Natulo pa nila gayon. Manabot ng dito. May mura o manay challenge ng pikas ba? Hindi, mas habog ko gayon. Ito namin sa pinakataas. Kana nakitaan nyo guys. Mga igsuon, pamilya, kapatid, kapuso, kabarkada. Kaya naay mura o tumoy na. Makaw na gina. So ako silang gipauna. Grabe. So tanaw sa ta, mudungaw sa ta diri ha. O dara o. Yeah. Mao na ang giingon. Ang kanindot sa bidlisiw sa adlaw. Nindot kay nga binuhat sa labaw makagagahom. Wow. Mag-init so garon ba? Nindot guys, relaxing kayo mga igsuon. Mura po presensya sa Ginoo ba nga makahatag nimo comfort, satisfaction, lugatan. So, here we go. Ano na ba? Come on. So, padung na may sa mga bugabog na. Final countdown is coming. Yeah. Dagan sa lumba ng kinabuhi. Tumoy na hapit na. Hallelujah. Salamat sa puso Ginoo. Abot na mi diri. The beauty of Clarin. Nagalhal na mga kauban, mga igsuon. Ingani ni mga igsuon ng mga lagad sa Ginoo, hangat kay sahay, bahalhal kayo pero padayon ta. Sayang kayo mo balik ta. Mubalik na sa agi. Sayang itong agi, layo na kayo.
Muna padayon man eh. Whew. So guys, then na yun eh. Ano siya ang pinakahabog nga part sa among gisak-an. Dili ni siya mga usual place na riyan mo masabog din eh. So dara oh. Yeah. Kalami sa sunrise. Dara oh. Woo. So katong ubos na part, mao na siya ang among usual nga haan. Na plug. Nara oh plug oh. Mayo ka siya. Ano pinakahabog siya? No, kita kayo ninyo ang beauty sclarin. Grabe ang binuhat sa labaw makagaho mga igsoon. Hindot kita naawon ba? Normal ra ba ang kuwan? The beauty of God's creation. Ginubanan og mga paglahutay. Bisan lisod kayo nagkadagma-dagma mi pero padayon gihapon. Tingnan namin diri no. Sama sa kong gingon yung mga higala mga igsoon. Sama ni sa pagmalagad sa Ginoo. Lisod sa kaon, tungason, dangog, ang agianan, daghag, bato-bato. Pero kung magpadayon ta, mangko na itong pinabubing wala na tapusan. Tanawa green kayo dito. Sa ka na nabita, kala rin ka muna galit, tubig doon. Sabi ka undot sa binuhat, sa Ginoo. How great is our God. Okay. Nabot na gid mi kani. Kami ra ding tulo mga igsoon. Nayuba nakiksabot na mo pero wala ka kuan ba? Wala ka tunga. So kamera ang survive kami tulo. Then ang uban nga mga hikingay dito sa kuan, dito ra sa ubos, habog na jud ni siya. Hangat-hangat siya ba, no? So salamat sa Ginoo kay naami diri nakaabot mi. Salamat sa iyang kusog. Grabe oh. Kita mo akong luyo. Grabe. No? Ano binuhat sa tong Ginoo mga igsoon. No? So have a blessed day. God bless mga kaigsunan. Till next time.